City Government nga magatod kini og hinabang ngadto sa probinsya sa Cebu human miigo ang magnitude 6.9 nga linog natong nakalabayng gabi Setyembre 30 ning tuig nga nakaapekto sa daghang mga residente. Matod ni City Information Officer Harvey James Lantixe nga gisiguro karon sa lokal nga pagamhanan nga organisado og paspas ang pagatod sa hinabang. Nunot niini andam na nga i-deploy ang Davao City 911 Urban Search and Rescue kun USAR teams kauban ng mga medical personnel ug psychosocial workers. Sa pikas bahin gipresenta sab sa CDRRMO Davao kagahapong adlaw ang mga ekipo nga gamiton sa Davao City Rescue Team. We are preparing for possible deployment, no? Kinahanglan pa gyud og massive nga reinforcement retrieval operations dito sa Cebu. Communicate na nato karon ang province of Cebu kung unsang specific needs nga kaya nato ma-provide. Sa pahayag ni CDRRMO Davao Assistant Department Head 2 Rode Encabo, gipaniguro niini nga dili kulangon ang ihap sa mahibiling rescuer sa syudad taliwala sa deployment ngadto sa Cebu. Gipasabot sab ni Encabo nga kini nagpakita sa tinud-anay nga kaandam sa Davao City LGU sa pagtabang nga walay pili sa mga lugar nga nagkinahanglan. Mga katropa, sugdin yung adlaw sa pag-inom og healthy nga kape. Batasan na sa pag-inom ang Janfon Plus Coffee Mix na nga pinaka nanambal pa ka. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Juvet Espanyol, ex-FM News.